Babangan sa kanang apuhan nga rin. Amo nga ngani sa upan mo kural. Ngani din ni agi. Ngani din mo ni kuray. Sige niya bagay ko. Laki si sumbong pagi kasi mo apuhan mo nga ka. Mayong na mo gutugot siya. Ko kalaki ka din nga ngay. Sumbong pagi kasi mo apuhan. Kaya dito diam to sa apuhan. Laki ka na sumbong. Para unsa na siya bay? Kanina ni. Para tukog lugpit sa papel. Ana ba ana ituslok sa papel ako na ba ini? Kay ba? Ana Rara siya kana nas ubos. ba ini ana. Ah, Pugong siya pugong. kana inig putos na. Hindi ka na salob na namin papel. Ganito. Oh. Ayun na, may salob mo ni. Ani. Salob na siya niya. Ano ang bahogan niya ano. Ah, dili de katong toothpick no. Ha? Toothpick. Amo, Mo bitaw na. Amo na ni. Itong tutulong Ako na. ako i-video. Abi na kog silhig ba? Kana mo bitaw na silig na. kato sa siligan kuan, bati basta to kanang langay magato ng kuan sa lubi. Bitaw. Kaya ang hinangino sa mouse luto gidangog. O dangog niya kaduhapon. Kuan ka kanang lahi ani. Langay kato siya. O nindot na siya kay nipis pero para ba mo pilit gini siya ug hanginangin mauwanan siya. Pilit gini siya maayo. Kundi lang kay tusog hangin. Tawa. Ikaw singilan kay. Na natog lagi biro na libutan sayo ang iyang asawa. Ini kuan, Awa man hibawan man ni kanina kung makailabot. akong gato Si ba Anay Bikoy. Si Anay Bikoy nga tatago eh. Wala tayo sa kahit mo tubag oy. Ha? Basta wala kita sa ako mo tubag. Ang sad hindi mo ginamotubang. Hindi butang tangan kaya di na tinuod. Di, Kaya di ka mo tubag. Sa mo tubrahan kay noon. Mo gud. Ko kaya ko dai. Butang sayo. Kadili na kay kadili na nakakuha noon kay noon kay kanan ang di mo to kay kamo mo kwarta. Ako. Gini nga. Kani kontraksyon gidoon. Di ko kalahaw tayo ng kontraksyon. Dili na lang kay mangga. Dako mo kay Ang kala. trabaho ko ay ko ano. Napata sa gawa nila. Ha? Napata sa gawa ng pumitos. Daan pang makaupa kami niyo, daan mo kung pag kumpanya mo katong kumpanya mutos ko naman. Ano yung niyo? Kana lagi dito Bohol lagi. Naamagin na dito nagpinan sa Bohol. Ay kadat ano daan ni Bale. Kami kita itong ilarga 5 at 3,000 taga usa. Kaya kung magduduha pa ang tara kung wag yung salig di yung padaoy. Kada ko na yung 5 katao yung 3,000 yung way labot plite. Padala di 20. Kauban na tanggong ganito. Kini niya siya dili may problema mag makuwangan. Kaya na may daghang kinuandaan, kanang naka kumandaan. Palit na yung kumandaan na lang. Ay ang lokal na bati kayo na. Kini dito man sa Guba? Dito man sa guba naman. Oo kani. Ha? Minut ni guba. Guba man eh. Kaya dili man na sila din na uy, halin o kan kay rated ko ng mga tao diha, di ba? Ang panit sa mga bati sad. Kung lokal papel kay katong yung mga pinta mo mutapot. Minutso ang kuwan niya. Mo balhin ang tinta no. Tapot. Ya, mukana sa tuguan ginagaya hinangin Lata man to. Wa ang gusto ba wa may magkuha kan balik kita. Andi ko na. Hindi kan ko kay. Paano na Dili bahan nila. Di mo may mahal kay ang tao na pulo na. Kay las patil. Gara sa to. Wala bukid. Kanang mapila mo na katong dangog ko no. Sino? Kanang rag ng magasin. Sa Tan magasin baga tayo. Di na. di sana pwede. Gaya so to. Ah. Wag ni. Okay, pasatan mo lang nang bili ko mana. Bana di. Ang muna pinang gara. Wala kani di ka ba. Street. May gara sa mga umpira yun. Yung mga pinang gara. Na. Yung kayo.
Layo mo to. Ito kung makuha mo man. Anak deh, no. Ini sila ini sebentar. Berbakar ni satuan. Berbakar ni sa. Ini buat apa ni punya sakit? Kung may putos, bray, baka niya doon. Kung daghan lagi puto nun, nindot yung mutos. Oh, nindot yung mutos. Doble ang imong sakad, ako sa sinana. Kugbot yung naon. Muli, wala mong ikang requestan, wala mas usad daw nimo. Yung subtiyo sa mangga, may tapos kung dahil. Tama tayo mangga mo tulog. Kan bilas na niya, ang mahal na finance na sa una. Mama. Kasi pa kuan kan siya og 1 million. Ya kalau mama niya yung anak anak tulog, kunin yung Kailangan milyon. Grabe ni wala na, mangga. Tawag mangga na, sunod yung mangga na. finance na siya 1 million. Kasi ang tanan lagi ni kay og bayo ganang kuan ani. Ang kuan niya ni kay iyan ng kwarta, ilam ng kwarta. Ilam ng kwarta di. Hindi ko kuan ni kayo kusat. So yan sa nito karon dili siya mo kuan.